unsa ka, nag-uol gyapon ka kay nga BCBN na close. Pero wa lagi ka nag-uol nga imong Biblia dugay ra nimong gi-close. Hinumdumi, basta itugot ni Lord na siya'y purpose. Ug makaayo na basta itugot sa Dios. Siguro nakita niya nga mas dako pa ang imong pagtuo sa salida kaysa pulong niya. Mao nang karon gusto niya nga mag-meditate ka sa pulong niya kay naa ang kamatuoran diha. Ug ang salida puro ra na gama-gama.